Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang almoranas gibahin sa sulod ug sa gawas nga almoranas o gisukod sa upat nga magkalain-lain nga degree sumala sa ilahang mga sintomas. Unsa ang internal almoranas? Ang sulod nga almoranas nasa sulod sagad sa usa ka lawom nga bahin sa anus nga dili makita o mabati. Kasagaran dili kinhinungdan sa sakit o kasakit tungod sa gamay nga mga nerbiyos nga nakita ang sakit sa lugar kung di sila mahimutang. Ang dugo nga makita sa tumbanan, panaksan sa banyo o papel sa banyo mao ang labi kaklaro nga ilhanan. Gawas na posible nga makita ang almoranas ingon basa nga mga bugal nga adunay usa ka kolor nga labi ka rosas kaysa ubang tissue sa palibot. Gitawag kini nga prolapse hemorrhoids. Kini nga mga almoranas mahimong mubalik nga silara o mahimong hinay nga mapislit kini. Ang mga external hemorrhoids or naara sa ilawom sa panit sa gawas nga bungbong sa anus tungod kay adunay labi nga sakit nga nervyos dinhi ang sakit, pagdugo, pangalot ug paghubag usa sa mga simptomas sa gawas nga hemorrhoids o external hemorrhoids. Samtang ang hemorrhoids thrombosis. Sa pipila ka mga kaso sa almoranas, ang almoranas mahimong morado o asul tungod sa usa ka dugo sa dugo. Gitawag kini nga thrombosis. Kini nga kahimtang nahimong hinungdan usab sa kasakit, pagpangatol o pagdugo. Kung matunaw ang sapot, ang usa ka piraso sa panit mahimong magpabilin og kini nga bahin mahimo usab nga maglagot. Samtang kung ang mga miyembro sa pamilya adunay hemorrhoids kaniadto ang posibilidad nga hemorrhoids nagdugang. Ingon kadugangan ang sobrang nga pressure sa ubos nga lugar sa tumbong mahimo usab nga makaapekto sa pag-agos sa dugo ug pagpadako sa mga sudlanan didto. Sa kini nga kahimtang kung adunay kalisod sa pagawas sa imuhang hugaw, pagsulay sa pagduso sa usa ka bugat nga butang. Kung ang lawas nagdalag, dugang nga gibugaton tungod sa sobrang katambok, kung ang nagtubo usab nga fetus nagpugos sa mga sudlanan sa matres sa panahon nga magmabdos, kung nugsunod usab ka sa usa ka gamay nga dieta sa fiber, o kung nagpuyo ka sa usa ka kinabuhi nga wala ehersisyo, o kung adunay pakiga sekso pinaagi sa anus, mahitabo usab kini kung adunay pakighilawas. Ang mata nga nagbarog o nagalingkod nga wala nagbago ang posisyon sa dugay nga panahon, mamiligro usab pag-usab ug ang paggawas sa hugaw o pagkadunot nga dili mawala sa dugay nga panahon, nagdugang sa risgo nga mga hinungdan sa hemorrhoids. Ang pag-ubo, pagpanghatsing o pagsuka mahimo usab nga mo grabe ang adunay mga almoranas. Ang labing hinungdanon nga reklamo sa grade hemorrhoids mao ang pagdugo. Ang almoranas natino kini sa panahon nga gihimo ang rectoscopy alang sa pag-diagnose. Ang mga grade hemorrhoids nagreklamo sa pagpangatol ingon man pagdugo. Gitino kini sa panahon sa anal nga nagsusi ug sa panahon usab sa pag-ayo. Ang mga grade hemorrhoids adunay pagdugo ug pagpangatol ingon man pagawas sa anal o pagbati nga basa. Kinigitino sa mga pakete sa hemorrhoid nga nakausli sa gawas sa anus sa panahon sa pagsusi sa anal. Mahimo kini nga ipadala sa sulod sa panahon sa eksaminasyon.
Ang mga grade hemorrhoids adunay kasakit ingon man pagawas, pagdugo ug pagpangatol uban sa kini nga ang pagsusi na matikdan ang paghubag usab nga dili mapadala sa sulod. Ang usa ka doktor kinahanglan nga mokonsulta sa bisan unsa nga kaso sa rectal nga pagdugo bisan kun kini dili tungod sa almoranas, parehas nga pagdugo sa rectal kini sa pagkapaton usa ka simptomas sa Crohn's disease, diverticulitis o colitis, colon polyps o colorectal cancer. Ang mga anal fissure mahimo usab sa mga hinungdan nga sakit o pagdugo. Kinahanglan gyud nga mokonsulta sa usa ka profesional sa healthcare ug alang sa labing insakto nga pag-diagnose ug pagtambal niini. Mga dugang pang health tips atong pagasayron sa atong pagbalik. Kasama mo, kasama ko, kasama nating lahat. Sama-sama nating langhapin at namnamin ang sarap ng EXL Coffee. EXL Coffee, the wellness coffee blend. EXL Coffee, mapalit sa mga suking tindahan ug mga butika. Makabuhay pa rin kamong nagpaminaw sa tuang programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. At higing paghihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Subay sa mga pagpakisusi, adunay 50% sa populasyon sa Pilipinas ang nakabaton og almoranas una pa man mag 50 anyos. Kung ikaw nakasinati niini, mahinungdanon nga mo pa konsulta gyud sa imuhang doktor. O karon nga dili ka mangita pa og lain, aniya ang mga pinaka-epektibong tambal sa almoranas nga dali lang nimong makita o makonsumo. Ang mga musunod nga tambal mao ang mga halamang gamot para sa almoranas. Sama na lamang sa bayabas. Ang bayabas mamahimong magatabang kini aron nga maibsan ang pagpanghubag sa anus sa taong adunay almoranas. Sa paggamit niini, gikinahanglan lamang nimong pabukalan ang dahon sa bayabas. Mamahimo na nimong ibabad ang imuhang almoranas niini. Ang sabila o aloe vera, sama sa bayabas ang aloe vera adunay anti-inflammatory properties nga makatabang kini aron nga matambalan ang pagpanghubag sa imuhang anus. O kini gikinahanglan lamang nga pagkakuhaon ng aloe vera gel sa imuhang tanom o ipahid ngadto sa imuhang almoranas. Niya ang mga tips aron nga makalikay sa pagbaton og almoranas. Moinom og fluid sama sa tubig. Ibani ang timbang. Likayi ang pagpugong-pugong sa pagpagawa sa imong hugaw. Likay usab nga mulingkod ka o mga gahi nga mga lingkuranan. Likayi ang paglingkod sa dugay nga panahon. Likay usab ang pag-asa og mga bugat nga butang. Ayaw pugsa ang pagpagawa sa imuhang hugaw. Ug syempre aron nga magpabilin ang kahimsog sa atuang panlawas, mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ka adlaw-adlaw. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule makatabang kini aron nga ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus Capsule adunay anti-inflammatory properties nga mamahimong makatabang kini sa pagbawas sa pagpanghubag sa ato ang lawas ug makatabang usab kini sa pagpaubos sa stress. Ug kanang naglangkob sa ato ang programa karong adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nakahatag na usab kami og dugang impormasyon diha kaninyo bahin sa almoranas ug sa mga potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon mo'y mga pangutana, pwedeng itawag sa among hotline sa 0927-405-3550. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Inyong kauban, hatiging, hangtod sa sunod higayon, makabuhay na adlaw ug padayon sa pagpakahimsog ug ampingi ang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahimsog,
makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin. Good news sa atong mga